alagad kagahapon sa usa ka babae nga nagpatago sa pangalang Alice nga kasamtangan nga nimuyo sa Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur. Alice, kung nagpaminaw ka man karon, aniya kining imong mga panid sa kagahapon. Eva James, Kuya Romy, maayong hapon kaniyong tanan. Sa tanan nga naminaw karon, sa tanan usap nga susama na ako nga madasigon kaayo nga maminaw taghapon sa mga panid sa kagahapon. Ako di ay si Alice, 29 anyos na ako sa karon. Ni ako kasamtangan na limuyo sa Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur. Kusog kaayo ang inyong istasyon, dini kuya. Mao nga nadasi kayo ako sa pagpadangat nining akong suwat kagahapon. Ano ni inyo gayud na matuhog ang kinatibukan sa akong kaagi sa kinabuhi? Akong sugdan kini. Alice, biraha ka ng pukot. Tay, nabihan ko kaata ang pukot, tay. Di pula rin siya kuha ng kinabuhi. Sige na. Birahag maayo. Wa magukay laki nga igsuon. Mauntay mo ba sa akong papa sa pagpanyagat? Gamay lagi kuha na do. Tay, hangtod ka na sa kaha. Ang akong pag-antos. Aganto sa unsa? Pag-antos. Anong panginabuhi na to? Dini sa dagat. Maudana ka pa? Mao kini ang akong gibuhi kaninyo. Sukad ba? Niyadong gamay pa mo. Sa imong mga igsoon, puro mo mga babae. Og, wag ko'y kasaligan. Kamurag yun. Ikaw ang kinamagwangan, Alice. Usayo na pangutana. Kay mao kining panginabuhi ang akong buhi ninyo. Hantong nga nangadagko na mo. Sorry kayo, tay. Ay, kakapoy, yun. Unya, ani. Inigahawa sa dagat. Manuroy sa kong isda. Kadyot lang kaayo, ha? Kay dali Esther. Kay gitugnaw kayo ko. Ikaw marusap kining mga anak si Alice. Gitugnaw. Tay, mas maay pa siguro tayo nga. Mulangyaw na lang ko sa laing lugar. Mulangyaw sa asa? Asa ka man? O niya, kinsa na may saligan na mo din, he? Ha? Tay, gusto ko makatiwas sa akong pagtungha. Gusto makatiwas? Aw, mag-antos ta. Aning, panginabuhi mag-antos. Tay, bisan pag mag-working na lang ko. Mag-working? Oy, kadagha mga nag-working dihang mga gipang daog-daog. Niara kini akong gitimpla nga kape. Ibutan lang din na Esther. Kining imong anak, matod ba nga mulangyaw na lang kuno? O gamangitag at trabaho? O mag-working ba hinoon? Dili ko gusto. Dili ako gusto, anak, na mahilayo ka na mo. O gawas pa, wala kasaligan si papa ni mo din, he. Sige na lang, ma. Sige na, sir. Pakyawan na lang ng isda. Oh, natural. Kaya ikaw ang naghato din, he. Salamat kay sir, ha? Abi ni mo, balo na ko karon.
Komedya man ka, sir. Wa ko nagkomedya. Yatong nakalabay nga mga buwan, ang akong asawa, may panaw na. Nung kanore. Kay nga, no? Kung sa pa'y imong, kanang tanaw nga nila ako, masayon-sayon ra? Dili man. Dili sa ingon ni Ana, Alice. Ang ako lang, nasayod ko sa inyong kahimtang. Kung gusto ka, ako ang magpa-eskwela ni mo. Ha? Tinuod ka nung kanore? Unya, unsa man akong trabahoon? Tindahan din sa imong isdaan? Unsa man? Gusto ka ikaw magkatiwas sa eskwela? Mag-istoryahanay raw yata. Nakatulog ka man sa bahay. Pwede ka nga mo adto dito. Ha? Sige, ibutang ng imong mga isda. Kay para mahurot na naon niya. Salamat kayo nung kanore. Salamat kaayo. Nakigistorya ni mo si Kanore. Kadang suki na to sa mga isda na tungkuha. Ma. Madod pa niya nga siya daw ang magpa-eskwela na ako. Na, labihan na ba kayo nakapalakiro? Labihan ka siluso. May namatyan na itong iyang asawa. Kadtong pagka siloso ni Anang Kanor. Og usap pa, babairo, iya mang buhat. Magsilo siya nga to sa uban. Ilabi na nga to sa iyang asawa. Ma, hain kay mas maayo. Na, sugot na lang ko. Sa gusto ni nung Kanore, nga siyang magpa-eskwela na ako. Kung mapa-eskwela lang, dili na mo balibaran ang tanan. Ang ako lang, nga basin unya og moabot pa kana sa asa. Ma, ang ako nga maka-eskwela lang ko, nabahala ka na. Basta, mao ka na akong gisulti kanimo. Ha? Mao ka na, Alice. Ala, sige, dayon na rin sa bahay. Pasensya ka na. Wa ko nagapang hinlo. Kanindot sa imong balay nung Kanor, no? Gusto ka. Anhi ka na puyo. Ha? Puyo gutahon. Ay, kung makauyon ka, dinhi ka na lang. Nung Kanor, doon na may bahay. Pwede ko nga dito na lang mo puyo, ho? Gusto ko nga makahumalan sa akong pag-eskwela. Mao nga, minsan undyog ko sa imong giingon ako nga ikaw mo po eskwela na ako. Ala, sige. Lingkod una. Lingkod. Salamat kayo nung Kanor. Kajud lang. Kay magkuha na kong kwarta para bayad sa isda. Sige nung Kanor. Magpaabot ko. Kajud lang kayo, ha? Tuwa na siya. Kadako sa iyong balay. Kompleto pa yun sa mga appliances. Dako kayong TV. Kanus apa ka kumakaangkon aning mga butanga. Kanus apa ka ha? Mau makahi-gusto ni Kanor. Nahala. Sige. Adto ka nilang puyo. Pero tay, basig unsay sultis mga tao. Maminaw ka mas mga tao. Sinanay ni mo, ako na itong isultihan. Nisugot na to, nga adto ka puyo, dito sa ilang Kanor. Maayo kay, nahuman na chukok enroll. Kapoy man din mag-enroll, oy. Daghan kaayo magdasok ang mga estudyante.
Ito na bahay ka. Tanan ako kanunay, oh. Hala, may doon siya. Hi, ma'am. Oy, di ko, ma'am. Parihata estudyante. Okay lang. Ano sa ka? Nag-enroll ka? Oo. Ano sa ka yun? Mga ko'y pag-enroll na ko, oy. Sa akong pangidaron karon. Medyo nadugay-dugay ko sa akong pagpa-enroll. Maupod. Ano sa kasitsyon? Wala pa ko nahuman. Tungkol kung sa'yo pangalan mo? Ha? Kung sa'yo pangalan mo? Alice. Ako si Loloy. Loloy. Luloy? Nice to meet you, ma'am. Tinuti mo pangan? Loloy. Luloy Rachud? Sige, doon na po'y adoon dito sa unahan. Ha? Para makuman ako kinintanan akong gilihok. Magkita-kita na lang ta. Sige. Sunta lang. Kuya Ronay Dudong Arsenio, ingon niya itong nahitabo. Malipayon ko niya ito ni kayo na sa akong pag-eskwela. Dito usab na ko nakaila si Loloy. O sa papanglabay sa mga buwan, sukad na dito na ko nag-star o nag-stay sa ilang nung kanor. Ingon na ining mga panghitabo. Nung kanor, ni sud magbuka din sa akong lawak. Gusto ko nga magpahilot unta nimo. Kala kung okay lang sa imo, dito sa akong lawak. Ha? Magpahilot? Oo. Sige. Mag-unag ko nimo dito sa akong lawak, ha? Sige nung kanor. Magpaabot ko nimo. Oo. Magpahilot siya na ako. Kami rabang duha din mura. O mahadlok jud ko. Hinay-hinaya lang. Sige. Kanang akong likod. Basin og masakitan ka nung kanor. Okay ra. Dili makay ka kining kusog nga buduot sad. Dinhi ha. Dapit sa imong hawak. Sige. Nung kanor. Ang apag kamot. Imo magkong gihawiran. Kajut lang kay mo atubang ko, ha? Nung kanor. Unsa manggod na. Pasensya ka na. Usaw manggod. Nga nabihan magug kang kusuga nga mukumot sa akong likod, sa akong hawak o bihadapit sa akong sampot. Muna nga nung kanor, mahimo ba nga imo ng tabunan? doon ba'y habol nga akong gibutang diyan, ha? Sige, ipadayon yun ang paghilo. Nung kanor, Kining unsa, nakulbaan ka? Ayaw kulba-kulba. Kung adto na may mahitabo nato karon, kita rang duha, wa na'y lain pa. May lain nga mahibalo, Alice. Love ko kayo ikaw. Usa, kumusugot ka. Magpagkasal ta. Nung kanor, labing kusog ang imo pag-akus na ako. Nung kanor, Luloy, pasensya ka na. Karon pa man ka? Ano ka gikan? Doon lagi ka may nga problema. Ano na problema? Sure na ko ba? Kasi doon makatabang ko ng problema mo. Wala. Ha? May problema niya, wala? Abi ni mo, naglibog ko karon. Noon sa? Wadyo ko nasahi ko yung sa ngayon akong buhaton. Ha? Mabitaw nga, pipila ka adlaw nga wa ko ni aning sa school. Ano sa problema ni mo, Alice?
Mahibalo ka raw niya. Mahibalo ka raw. Mabitaw nga. Niya ako din sa distansya sa atong eskwelahan. Ano sa mga problema sa imong mama? Imong papa? O imong igsoon? Saan man? Wala. Mas maay pa siguro nga mag-iskuta. O kabahin ni atong mga adlaw nga wala ko. Unsay atong mga lecture. Kamay ra man eh. Katurong nga sa mapki na gipa himo sa Sige. Gusto ko nga magkakopyaan na ha. Ato din lang sa kuha. Salamat. Answer na daan. Kumpiyaran po na answer. Salamat kaayo nga. Iba kong itabangan. Salamat. Iyon sa murag mo ulan. Mubalik ta dito sa atong room na hinuon. Tala, murag ulan na. Sige. Kaulanan kaayo oh. Kihawiran niya ang akong kamot. Alis? Ali. Bro. Salamat kaayo. Unsa? Ado na nahitabo ninyo, ha? Mao ka na pa. Doon na rin nahitabo na mo ni Ninong Kanor. Unya, kinahanglan nga ako maadto. Kinahanglan nga magkaisurahanay kami. Unsa ka tong ako na dunggan? Dali, Esther. Ang imong anak, nakuha na ang pagkababae ni Kanor. Unsa? Kuya Ramig Dudong Arsenio, niya itong higayon na. Ingon sa, wadyo ko na, sayod ko na siya ngayon akong buhaton. Ilabi na ni atong time, nga, nakuha ni nung Kanor ang akong pagkababae. Mao ka to, nga, nasabutan kayod, nga, kaslan kami yun ng Kanor. Pila na may suginanon, sa papanglabay, sa mga adlaw, buwan, o katuigan sa among panagtipon. Maog ka na, ha? Dili ko gusto nga mag-suroy-suroy ka. Pero, Kanor, Unsay pero, ha? Gusto na ko nga maulag kayo ka na ang imong pagkabuhaton dinhi ka lang sabay. Mao ka na ang imong pagkabuhaton alis. Kanor, walang day ko'y kagawasan. Ha? Kanor na lang kung lom ni mo tinasabay. Di na lang ko ni mo pag-auson. Gusto sab ko nga magkakitag adlaw. Gusto sab ko nga makaato sa ako mga ginikanan. Makahimamat sa ako mga higala. Basta, mao ka na akong gusto. Alis, di ko gusto nga magsuroy-suroy ka. Hello. Loloy. Hello, Loy. Hello, Alice, kanang wa ka nang ipakita din sa kon. Niundang na ako pag-eskwela. Ano naman? Sa may tabo ni mo, wala mo kita ni mo. Okay, balita ni mo lagi. Kung gusto ka, makita ta. Sure. Dito gyapon sa kwan. Katong kini dito sa eskwelahan nato, atong ginatambayan, magulan. Dili na din ha. Ano naman? Ako na lang i-text ni mo. Kung asa ta magkita. Mao ka na. Ha? Kung gusto ni mo, mag-uban ta. Ha? Dako kaning saya pagkabuhaton Biyaan ako si Kanor. Kasal mo. Biyaan ako siya. Gusto ko mahimong gawas nun. Di na ko mag-aagwanta sa iyang pagkasiloso. Sa iyang kinaiya. Bawa po ni mo ka ng marag. Kaingon ko kung malipayon ako sa iyang kiliran. Apan, nasayop ko. Lisod kayo ni Alice. Nasayop ko, Loy. Lisod kayo ni Alice ang itong pagkabuhaton. O gawas pa. Bugmaan kayo ni mo si Kanor. Ikaw nga kung kimahalap dili si Kanor. Ha? Kaniadto pa. Ako ang imong gimahal? Kaniadto pa, Loy. Basta, Ako sab Alice. maglakaw ta. Ano na sab ko gusto ni mo Alice? Kung
gusto ni mo nga mahimot ang gawas nun. Kitang duha. Kuya Romig, Dudong Arsenio, hangtod sa bahay karon. Nagplano pagyud ko kung sa akong paglingkawas sa akong banang na si Kanor nga magulang usab kayo na kong edad. O sa kaya ngayon akong buhaton, mahimo ba nga inyo kong tambakan? Mukuyog na naghako nga to kang luloy, ug mga to kami sa lugar nga way nakaila, kanamong duha. Daghang kay salamat sa inyong paghatag ug pagtagad, nining akong tampo. Ang inyong magtatampo, Alice, Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur.